Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, sa Pangdalaga, Rizal, lupisay na ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausap pa kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Laure Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Juan Kapitulo 5, versikulo 24. Ang giingon diri, sa pagkatinuod, sultihan ko kamo. Ang mamati sa akong pulong ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhing dayon. Siya dili silutan kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Juan Kapitulo 5, versikulo 24. Ug ang dugang pa natong teksto makita sa Juan Kapitulo 6, versikulo 47, nga nagaingon, sa pagkatinuod, sultihan ko kamo. Ang mutuo kanako adunay kinabuhing walay katapusan. Juan Kapitulo 6, versikulo 47. Sa atong teksto ning takna sa kahaponon, ang atong Ginoo naghatag og saad sa tanang mga mutuo kaniya. Pero adisir pa niya gibungat ang iyang saad, iya usa kining gi-introduce pinaagi sa paghatag og bugat kaayo nga kasiguruhan nga iya gayud kining tumanon. Ang iyang giingon sa iyang introduction, sa pagkatinuod, sultihan ko kamo. Ug pagkahuman niyang gilitok ang iyang introduction, iya na dayong gihatag ang saad nga ang tanang mutuo kaniya adunay kinabuhing walay katapusan. Mga kahigalaan, kinahanglan nga atong masabtan ang kinatibuk ang kahulugan niini nga introduction. Ang atong Ginoo miingon og sa pagkatinuod, kaduha gayud aron ipabati kanato ang kabug-aton sa iyang saad. Kung ako ang inyong pangutanon, wala jud ko nagtuo nga ang atong Ginoo nagjoke, nagkomedya ni adtong iyang gilitok kini nga saad. Kay kanus aba nagkomedya ang atong Ginoo sukad masukad. Niining kalibutana daghan kay ta og mga pangutana. Ug nasayod ko nga dunay mga pangutana nga hangtod karon wala pa gyud intawon matubag. In fact, adunay mga pangutana nga 50 na lang katuig kapin, wala pa gyud gihapon matubag. Pero adunay pangutana nga gikinahanglang matubag karon gyud dayon. O kini nga pangutanaha adunay kalabutan sa atong mga kalag. Unsa man kini nga pangutana? Atong basahon ang Mga Buhat Kapitulo 16 versikulo 30 tungod kay kining pangutanaha gipangutana ni adtong magbalantay sa perisuhan sa Filipos. Ang giingon dire, unya gipagawas niya sila og gipangutana, mga sir, unsa may kinahanglan akong buhaton aron ako maluwas? Kung ako ang inyong pangutanon mga kaigsuunan, kini nga pangutana mas importante pa kaayo kaysa sa bisag unsang pangutana ha niining kalibutana. O kini nga pangutana nagkinahanglan og tubag karon dayon. Ngano man,
Tungod kay ang atong kinabuhi niining kalibutana mubo ra kaayo ug walay kasiguruhan. We do not know what will happen to us tomorrow. Wa gani ta kahibalo kung unsay mahitabo nato unyang alas 8 sa gabi. We can never be so sure. Adunay mga higayon nga mahitabo ang susama niini. Ha? Namatay na si Robert? Maayo pa man namong istorya-istorya kagahapon. Unsa may nahitabo? So klaro kaayo sa nga tanan nga wa gyud kasiguruhan ang atong kinabuhi niining kalibutana. Mao nga wise lang gyud kaayo mga kaigsuonan nga atong hatagan og pagtagad ang atong kalag. Mayo na lang gani kay ang Biblia naghatag kanato og klaro kaayo nga clue kung unsaon nato pagdawat sa kinabuhing walay katapusan. Gipakita kini sa atong teksto ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo mismo. Ug klaro gayud kaayo, makasigurado gayud kita nga iya gayud kining tumanon tungod kay gisugdan niya ang iyang saad sa pag-ingon, sa pagkatinuod sultihan ko kamo. Well mga kaigsuonan, kung tinuod gayud kitang nagatuo kang Kristo, dili na gyud ta magduda sa iyang pulong. Especially nga iya kining gi-introduce sa pag-ingon sa pagkatinuod. Unsa man dudahan pa nato ang atong Ginoo? Hinaot nga dili gyud ta magduda sa atong Ginoong Hesukristo. Atong tuuhan kung unsa ang migawas sa baba mismo sa atong Ginoong Hesukristo. Again, sublion ko, kung tinuod ka nga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo, ug madunggan nimo gikan mismo sa iyang mga baba ang mga pulong nga nag-ingon sa pagkatinuod, wala nay rason nga magpabilin kang madudahon sa saad sa atong Ginoo. Nganong magduda pa man ka nga ang Ginoo naman mismo ang nagbungat sa iyang saad. So kung magduda ka pa, imong gipakabakakon ang atong Ginoong Hesukristo. And I tell you, walay tinuod nga disipulo ni Kristo nga mag-isip kaniya nga bakakon. Ang atong Ginoo dili gayud bakakon. Again, it's either Jesus Christ is a liar or matinud-anon siya nga mutuman sa iyang mga pulong. Alang kanako mga kahigalaan, ug alang sa tanang magtutuo sa tibuok kalibutan, matinud-anon gayod si Kristo nga mutuman sa iyang mga pulong. Hinaot nga makit-an kini ug masabdan kini sa tanan natong tigpaminaw ning takna sa kahaponon. Ang atong Ginoong Hesukristo sa atong teksto naghisgot mahitungod sa usa ka dako kayong panalangin. Ug ang pinakaunang punto sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon mahitungod sa tawo nga makadawat niini nga saad. Kinsa maning tawhana? Ang giingon sa atong teksto, siya nga namati sa akong pulong ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako adunay kinabuhing walay katapusan. Ikaduha, atong paghisgutan ang panalangin mismo. Sumala sa giingon sa atong teksto nga siya adunay kinabuhing walay katapusan ug dili na siya pagahukman pa tungod kay nakalatas na siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ug ikatulo, ug diri kita magpundo og dugay ang kasiguraduhan sa saad sa Ginoo tungod sa doble niyang paglitok nga sa pagkatinuod. Sumudangat kita sa unang punto, kinsa ang makadawat niining gasa sa kinabuhing walay katapusan. Kung atong basahon ang atong teksto, makita nato sa tataw gayud kaayo nga ang mga magtutuo lamang ni Kristo ang makadawat niining maong gasa. Ang giingon sa atong teksto, si kinsa ang maminaw sa akong pulong ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako adunay kinabuhing walay katapusan. Nabati nako nga kinahanglan gyud nako kining ipasabot og duro kaninyo mga kaigsuonan. Dili nato mabasa sa atong teksto nga ang kinabuhing walay katapusan maangko nato pinaagi sa mga seremonyas susama sa pagwisik-wisik og holy water or uban pa nga mga religious ritual. No. Ang requirement alang sa kaluwasan klaro kaayo nga giingon sa atong Ginoong Hesukristo nga ang mga makasasala kinahanglan nga mutuo sa atong Ginoong Hesukristo. He who hears my word and believes in him who sent me has eternal life. Ang pagpaminaw sa pulong ni Kristo importante gayud kaayo. Kini tungod kay walay makahimo sa pagtuo sa kamatuoran kung wala niya kini mapaminawi. It's just common sense.
Kinahanglan nga ang mga tao makadungog mahitungod kang Hesus, mahitungod sa iyang misyon, mahitungod sa iyang pagka-Dios, mahitungod pod sa iyang pagkatao, mahitungod sa iyang gibuhat didto sa cross nga pag-antos alang sa kaluwasan sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Kinahanglan madunggan kini sa mga tawo. Unsaon man nga mutuo sila kaniya nga wala nila madunggi. Ayaw pagtuo higala nga moabot kanimo ang gasa sa kaluwasan kung gasigi lang ka og balibad sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ang giingon sa Biblia, faith comes from hearing, and hearing by the word of God. Mao nga paminaw higala bisan pa sa 30 minutos nga pagpasabot sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon. Ato usab nga makita sa atong teksto nga kining mga tawhana dili lang tigpaminaw sa pulong sa Ginoo kundili mituo sila sa tanan nga ilang napamatian. Napaminawan nila nga si Hesukristo lamang ang gitakdang manluluwas sa mga makasasala. Mao nga mituo sila kang Kristo ingon nga ilang bugtong manluluwas. Nadunggan nila nga ang dugo ni Kristo mao'y naghugas sa tanang kasalanan sa mga katawhan. Mao nga mituo sila. Personal gayud nilang gituuhan ang dugo ni Hesukristo nga mao'y nakahugas sa ilang mga sala. Nadunggan usab nila ang pagkamatarong ni Hesukristo nga mao ang nag-justify kanila. Mao nga miundang na sila og salig sa ilang kaugalingong pagkamatarong alang sa ilang kaluwasan ug ilan ang gibalhin ang ilang pagsalig sa perfect nga pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo aron pagaisipon sila nga matarong atubangan sa Dios. In other words, ang makadawat sa gasa sa kinabuhing walay katapusan dili lamang tigpaminaw sa pulong, kundili ilang gituuhan ang pulong nga ilang nadunggan, misalig sila sa saad sa Ginoo. Higala mao ba kini ang imong kaso? Ang ngalan ba ni Hesus tamis alang kanimo? Ang imong kalag nahupay ba pinaagi sa pulong sa Ginoo? Kung mao, magmaya ka. Tungod kay ang Biblia nagaingon nga ikaw adunay kinabuhing walay katapusan, dili ka na pagahukman pa. Tungod kay nagsaad ikaw sa saad sa amahan nga gihatag kanimo pinaagi sa iyang bugtong anak ug pinaagi sa pagtandog sa balaang espiritu. And because of this, gipakamatarong ikaw at tubangan sa Ginoo. Pero nasayod ba kamo mga kahigalaan? Nahadlok ako nga daghan sa atong mga tigpaminaw ning takna sa kahaponon, tigpaminaw lamang, pero dili tigbuhat sa pulong nga ilang napaminawan. Mga kahigalaan, ayaw insultuha ang Ginoo pinaagi sa pagduda sa iyang mga pulong. Believe in Him, especially nga iyang giingon sa pagkatinuod sultihan ko kamo. Mabasa usab nato kini sa Juan kapitulo 6 bersikulo 47. Ang giingon dire, sa pagkatinuod sultihan ko kamo. Siya nga nagatuo kanako adunay kinabuhing walay katapusan. So, klaro kaayo nga ang makadawat sa gasa sa kinabuhing walay katapusan mao lamang kadtong adunay personal nga pagtuo sa personal nga manluluwas nga wala nay lain kundi ang atong Ginoong Hesukristo. Sa unsang paagi, una sa tanan, nagtuo sila nga ang Dios kinahanglang musilot sa sala. Apan, misilot na ang Ginoo sa sala, pinaagi sa kapuli nga maoy misalo sa tanang kapungot niya batok sa kasalanan didto sa cross sa Kalbaryo. Ug ila gayud kining gituuhan. Ikaduha, nagtuusab sila nga ang kamatayon ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo mao ang nagtangtang sa tanang kapungot sa Dios. Batok sa tanang mga makasasala nga mituo ug misalig kang Kristo. Mao nga ilang gibutang ang ilang pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo, ilabi na kay iya gayong giingon sa pagkatinuod sultihan ko kamo. Siya nga mituo kanako adunay kinabuhing walay katapusan. They believe the gospel message entirely ug nalipay sila sa mga pulong ni Kristo. Sumala sa giingon sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 28 nga nagaingon, "Come unto me, all of you who are weak and are heavy laden, and I will give you rest." Mao kini ang pinaka-character sa tanang nakadawat sa kinabuhing walay katapusan. Ilang gituuhan ang tanang pulong nga mugawas gikan sa baba sa atong Ginoong Hesukristo. Ug dugang pa,
Nagtuo sila kang Hesus tungod sa pagsaksi sa amahan mahitungod kaniya. Unsa may giingon sa atong teksto, siya nga mamati sa akong pulong ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako adunay kinabuhing walay katapusan. Nganong mituo man sila kang Kristo ingon nga ilang Dios ug manluluwas, kini tungod kay ang amahan nagsaksi pod mahitungod kaniya. Nadunggan nila ug mituo sila nga niadtong si Kristo gibunyagan ni Juan Bautista, nadungog ang tingog sa amahan gikan sa langit nga nagaingon, kini ang akong pinalanggang anak, kaniya may kalipay ako. Nabatian usab nila ug ilang gituuhan nga niadtong misaka si Kristo didto sa Mount of Transfiguration, mikalit lang og sidlak ang iyang hulagway ug ang iyang tulo ka disipulo nga kauban niya didto nakadungog sa tingog sa amahan nga nagaingon, kini ang akong anak, paminaw kaniya. Nabatian usab nila ug ilang gituuhan nga niadtong nagampo si Jesus, nadungog ang tingog sa amahan gikan sa langit nga nagasaksi nga ang iyang pagampo gitubag gayod sa amahan. That's why they believe nga si Kristo makahimo gayod sa pagluwas kanila sa hilabihan gayod. Apan matikdi usab mga kahigalaan na kining mga hulagway sa tanang makadawat sa gisaad sa Ginoo nga kinabuhing walay katapusan, description kini sa tanang mga magtutuo bisag kinsa pa sila. Unsa may giingon sa atong teksto, si bisan kinsa ang maminaw sa akong pulong ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako adunay kinabuhing walay katapusan. So si bisan kinsa, dato man or pobre, tiguwang man or bata, abilidaran man or dili, graduhan man or wala, walay kalainan mga kaigsuunan. As long as they believe in Jesus Christ, they have eternal life. Pero kung usa ka tawo dili mutuo kang Kristo, ingon nga iyang Dios ug manluluwas, unsaon man niya sa pagdawat ug paghupay gikan niini nga pulong. Kini nga saad sa paghupay mga kahigalaan alang lamang sa mga tawo nga nagatuo sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa may giingon sa Biblia, he who believes in the Son has eternal life. He who does not believe in the Son doesn't have life, but the wrath of God abides in him. Ang tunglo sa Ginoo nagpabilin nganha kaniya. Mga kahigalaan, hinaot nga maapil kamo sa panon sa mga tawo nga nakadawat ugasa sa kinabuhing walay katapusan tungod kay nagtuo gayud kamo sa atong Ginoong Hesukristo ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Sa ikaduhang punto, atong tun-an ang panalangin mismo nga gisaad sa atong Ginoong Hesukristo sa tanang mutuo kaniya. Klaro kayo ang gidescribe sa atong Ginoong Hesukristo niini nga panalangin ingon nga eternal life. Ang mga magtutuo sa wala pa sila makabig nganha kang Kristo, gihukman sila nga mamatay ug giisip sila nga patay at tubangan sa Dios. Mao kini giingon sa Episo kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 5. Apan sa dihang mituo sila kang Hesus, nadawat nila ang kinatibuk-ang kapasayloan sa ilang mga kasalanan ug nadawat nila ang kinabuhing walay katapusan. Mao kini ang gisaad sa Ginoo. The fact nga mituo sila kang Kristo nagpasabot nga gibanhaw na ang patay nilang kalag. Unsa may giingon sa 1 John chapter 5 verse 12, ang giingon diri, kining mga butanga akong gisulat kaninyo nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios, aron kamo masayod nga aduna kamoy kinabuhing walay katapusan. Pero matikdi mga kahigalaan, kining gasa gidescribe nga eternal life. Tungod kay eternal gayud kini, walay katapusan. Dili kini temporal life, dili kini temporaryo nga kinabuhi. Nganong ako man kining gi-emphasize, tungod kay daghang mga magwalali karon nga nag-promote sa doktrina nga ang kaluwasan kuno mawala. I mean, luwas ka karon pero ugma pwedeng mawala ang imong kaluwasan. Apan mga kahigalaan, kung mawala ang atong kaluwasan, gitawag na lang unta kini sa Ginoo og temporal life. Wala na lang unta niya tawaga kini og eternal life. Pero dili mga kahigalaan, authoritative gayud alang kanako ang pulong sa Ginoo, and I proclaim it authoritatively. He who believes in Him shall not perish but have eternal life. Klaro kayong Biblia niini.
ang mga magtutuo adunay kinabuhing walay katapusan karon mismo dalaygon ang atong Ginoong Hesukristo. Matik di usab mga kaigsuunan nga ang mga magtutuo sumala sa atong teksto dili na hinukman pa. Ang giingon ni Kristo, they shall no longer be condemned. Nganong dili naman sila hinukman? Kini tungod kay si Kristo man ang gihukman didto sa krus sa Kalbaryo. Si Kristo ang gisilutan. Ug ang kamatayon ni Kristo mao ang nagtangtang sa tanang salaod, sa tanang mutuo kaniya hangtod sa kahangturan. Ug kung gibayran ni Kristo ang silot sa sala didto sa cross, unsa man panilngan pata sa Ginoo niini, dili na gayod. Pero aduna siguro yung mangutana, Pastor, nganong giingon sa Biblia nga moatubang pa man gihapon kita sa paghukom sa Ginoo kung luwas na ta, nganong moatubang pa man kita sa paghukom? Well, ang akong tubag niini mga kaigsuunan, unsa man, absent ba ang mga believers sa adlaw sa paghukom? Dili ba ta musaksi kung unsaon paghukom sa Ginoo ang mga dili magtotoo? Musaksi gihapon kita, present ta didto sa adlaw sa paghukom. Muatubang gihapon ta sa Ginoo pero dili ingon nga mga hinukman nga mga katawhan, kundili mga tinubos niya nga mga katawhan. Ug nagtuo ako nga niadtong adlaw iproklamar kita sa Ginoo at tubangan sa daghang mga dili magtotoo nga kita ang iyang mga gitubos pinaagi sa iyang dugo. Dili magpakahilom ang Ginoo sa iyang pagluwas kanato. He will let everyone know about it, especially those whom He shall condemn to suffer forever in the lake of fire. Dalaygon ang atong Ginoong Hesukristo. Akong tapuson ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon mga kahigalaan, pinaagi niining ikatulo nga punto. Ug mao kini ang assurance or kasiguruhan sa saad ni Kristo. Unsa man ang basihan sa kasiguruhan sa saad ni Kristo? Ang basihan mao ang iyang introduction nga nagaingon, sa pagkatinuod sultihan ko kamo. Well, una sa tanan, gisiliyuhan ni Kristo ang iyang mga pulong. Ug dili gayud ako sumhan sa pagpasabot ninyo niini mga kahigalaan. Ang Ginoo matinud-anon sa pagtuman sa iyang saad. Iya gayud kining tumanon. May hinungdan nga iyang gisugdan ang iyang saad sa pag-ingon, sa pagkatinuod sultihan ko kamo. Duha ka mga pana aron matangtang ang tanan natong pagduda. Tuuhi kining mga pulunga sa atong Ginoong Hesukristo. Ayaw pagduda sa atong Ginoo, ayaw siya ipakabakakon. Ngano man, do you think nga nagjoke si Kristo sa iyang mga pulong dire? Kung tinuod ka nga disipulo ni Kristo, dili gyud nimo isipon nga bakakon ang atong Ginoo. Seryoso gayud kaayo ang Ginoo sa iyang gipamulong. Si kinsa ang mutuo kanako, adunay kinabuhing walay katapusan. Basin og duna sa inyo mangutana, Pastor, di ba positibo ra ka kaayo sa nga tanan? Basin og hunahuna ra na nimo, presumption ra na nimo. Higala, lisod ba kaayong dawaton ang pulong sa atong Ginoong Hesukristo? Kung gilisdan ka og dawat sa pulong sa atong Ginoong Hesukristo, dili na ko makurata ni ana, wala ka nag-inusara. Majority of the world's people find it hard to believe in the promise of Christ. Ngano man, wala na ilaing hinungdan kundili ang garbo sa tawo. Dili gayud nila madawat nga dili sila mao ang mga bida sa ilang kaluwasan. Gusto gyud nilang isipon nga pinaagi sa ilang maayong buhat, maluwas sila. Komo na kini nga panultihon sa mga tawo nga aron ka maluwas, kinahanglan nga mubuhat ka og maayo, sundo nimo ang napulo ka sugo, magbinuotan ka. Mao kini ang ilang paborito kaayo nga doktrina. Salvation by good works. Pero dili lang ang mga unbelievers ang guilty niini. Bisan pa ang mga magtutuo kung dili magbantay, mahulog gihapon niini nga doktrina nga mutan-aw sa ilang kaugalingon isip basihan sa ilang kasiguruhan sa kaluwasan. For example, di ba may mga higayon nga mga Kristohanon muingon sa ilang kaugalingon, gipasaylo na bagyod ko, mura wala ko mabati. Pero mga kaigsuunan, asa man jud ka gasalig sa imong pagbati or sa saad sa atong Ginoong Hesukristo nga ang mutuo ug musalig kaniya adunay kinabuhing walay katapusan. Ayaw saligi ang imong pagbati tungod kay ang giingon sa Biblia ang pagbati limbungan.
saligi ang saad sa atong Ginoong Hesukristo nga nagaingon, "He who believes in the Son has eternal life." So ang tuno sa saad sa atong Ginoong Hesukristo, positibo gayud kaayo. Nga kung mutuo ka kaniya, ikaw maluwas. Aduna kay kinabuhing walay katapusan. Dili ka na pagahukman pa. Tungod kay nakalatas ka na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ang tuno sa saad sa Ginoo, positibo gayud kaayo. Aron positibo putang mutuo gayud kaniya. Nasayod man gud ang Ginoo nga dunay gyud ay tendency nga mahulog sa kining gitawag og unbelief. Mao nga iya gayong gi-introduce ang iyang saad pinaagi sa pag-ingon, doble nga pag-ingon, sa pagkatinuod sultihan ko kamo. Again, basin og muingon ang usa ka tawo nga, "Pastor, presumptuous ra kaayo kamo, basig huna-huna ra na nimo." Pero higala, ang presumptuous mao ang tawo nga gasige ra og question sa tanang pulong nga mugawas gikan sa baba sa atong Ginoo. Munay presumptuous. Ang dudahan ang tanang pulong nga gilitok sa atong Ginoo. Unbelief ang tawag ni ana sa Biblia, and unbelief is an insult to God. Higala, kung gaduda ka sa pulong sa Ginoo, hinulsuli ang imong unbelief. Tungod kay ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo, "You will die in your unbelief." Isip aplikasyon, gusto kong makita ninyo ang generosity sa saad sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pasabot nining generosity, manggihinatagon gayud kaayo. Dili but sa Ginoo nga kining iyang saad usara ka grupo sa tawo ang makaangkon niini. Ang saad sa Ginoo alang sa tanan. Klaro kaayo ang lingwahe sa atong teksto nga nagaingon, "Whoever," si bisan kinsa. It means nga kining maayong balita kinahanglan imantala sa tanang katawhan. Umaw kini hinungdan nganong nagsibya kita dinhi sa kahanginan. Ang kaluwasan dili lamang alang sa mga Hudiyo. Gani ang mga Hudiyo during the time of Jesus Christ, mga gahi kay og ulo. Sipyatra ni Kristo ang ilang gipangita. Dili sila malipay sa mga maayong butang nga gibuhat ni Jesus. Niadtong nagpaayo si Jesus sa masakiton sa adlaw sa Sabbath, wala gyud sila malipay. Nangita sila og sipyat. Ilang giakusar si Jesus nga misupak sa balaod sa Sabbath tungod kay nag-ayo siya sa mga masakiton. Pero wala na sila tagda sa atong Ginoong Hesukristo. Instead, gitanyag sa Ginoo ang saad niya kanila nga nagaingon, sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga mga palaaway nga mga Hudiyo, kun motuo kamo kanako, matod pa ni Jesus, aduna kamoy kinabuhing walay katapusan." Samara nga giingon ni Kristo sa ilaa nga, "Nasayod ko nga ang inyong mga kamot andam na nga mupunit og mga bato aron ilabay kanako, but I tell you, if you believe in me, you will have eternal life." Mga kaigsuunan, kinahanglan nga muupod kini ang atong imantala kanunay sa tanang mga katawhan, especially sa atong kapanahunan karon. Kinahanglan nga magpadayon kita sa pagsinggit, "Believe in the Lord Jesus Christ and you will be saved." Posible nga ang mga tao mutrap ka nato og mga philosophical questions, pero ayaw na silang tagda. Let us continue to proclaim the truth. Whoever believes in the Lord Jesus Christ shall have eternal life. Klaro kaayo ang Biblia niini. Who knows nga sa pagpadayon nato sa pagproklamar sa pulong sa Ginoo, maluwas ra gayud sila. Let us continue to proclaim the gospel bisan pa ngadto sa mga tao nga mual kontra niini. Who knows nga ablihan sa Ginoo ang ilang kasing-kasing ug hunahuna. Ang giingon sa Biblia, faith comes from hearing and hearing by the word of God. Mao nga dili kita magpanuko sa pagproklamar sa ebanghelyo sa tanang kanasuran ug sa tanang dapit. Let us not hesitate to say to people nga kung maghinulsol sila sa ilang mga sala ug mutuo kang Kristo, maluwas gayod sila. Higala, mao na ba kini ang nahitabo sa imong kinabuhi karon? Nakita mo na ba nga ikaw makasasala ug dili gayud ikaw makaluwas sa imong kaugalingon? Undangi na ang pagsalig sa imong maayong binuhatan. Garbo ka na, higala. Ug kanang garbo, dulumtanan ka na atubangan sa Ginoo. Ang giingon sa Biblia, God opposes the proud, but gives grace to the humble.
Kumo na kaayo nga panultihon sa mga tawo nga walay relihiyon nga makaluwas nato, kita ray makaluwas sa atong kaugalingon. O, ikaw ray makaluwas sa imong kaugalingon. Si Kristo lamang ang makaluwas nimo tungod kay ikaw makasasala. Garbo ka na higala. Ug dili gayud luwason sa Ginoo ang taong nagpabilin nga magarbuhon sa iyang kasing-kasing. Ibalhin ang imong pagsalig ngadto kang Hesukristo lamang alang sa imong kaluwasan, tungod kay siya lamang ang bugtong Dios ug manluluwas sa tanang makasasala nga susama kanimo ug susama kanako. Buhata kini karon dayon, tungod kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Hangtod dinhi na lang kita taman sa atong pagtuon karong takna, tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausap pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay, alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro Hangad sa Unidos. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.